sa ingon sa lalaki, ingon siya nga, ay kanimang kung babae imong gihatag sa kuha Ginoo, siya may nanintal sa kuha. Ang atong kalibutan gigipuyaan, mga gigala, mga kapaglaom, daghang mga problema, daghang mga pag-antos, tunay daghang mga kasakit, unsa may hinungdan, nganong naingon-ani maning yuta ang atong gipuyan. Now, atong susihon, atong tunan, unsa hinungdan, nganong dunay daghang mga problema, dunay daghang kamatay. Diri sa Bukidnon, atong mayaging Domingo, Lunes ay Lunes. Yeah, I think that's Monday. Naining baha dinihingan hitabo o gunya dunay nga matay dinhi mismo sa atong dakbayan sa Bukidnon ing kupastilan mo nang mabugool kaita kung kaning kalibutan atong gipuy-an magpabilin kini nga naay mga problema o mga pagantos kini atong mahibawan masayran unsa maghihinungdan ngano man ganahan ba ta mo puyo aning kalibutan nga puno sa mga problema, puno sa mga luha, puno sa mga pag-antos, ganahan ba ta? So ang ato ikuha na ay kalibutan, the world beyond tomorrow. Mao ni ang atong hatagan kayog pagtagad sa atong usa ka semana nga pagpakiguban. Dili lang ana mga higala, mga kapaglaom, hisgutan po nato may tungod sa puloy-anan. So dinhi, ayo po workout ni siya, dinhi, makita ni mo sa may krisis sa puloy-anan. Unsa man nato pagsulbad sa problema diha sa kaminyoon. Abot na ba nagka-problema din sa toa sa Matupi. Pero hindi na ko naadto naabot akong silangka pagkadaghang problema sa mga magtiayon. Mga anak kanunay mo ato sa kuha o niya, Pastor, naunsa na ni ang among ginikanan, nagbulag na. Iko nga pastilano, kadaghanan gyud nga mo ato sa kuha, kung dili ko masilbi mahimong counselor, kay mag-uol man ko. Ikaw hawa, bis, makadto ko sa inyong balay, aron may istorya na ko imong papa, may istorya imong mama, nganong naingon-ani naman ang kalibutan. So, dinhi, unsa man nato pagsulbad kung dunay problema sa atong kaminyoon. Now, una, usag yun sa mga hinungdan, kanang di magsinabtanay, usay di ka kasabot sa gisulti. Nga naman, tungod kay doon usa ka asawa na naghatag siyang bulak siyang asawa 60 anyos na silang ipon ingon nga banag asawa. O niya, ingon na dayon ang asawa, ingon siya, 60 anyos na natong pagpuyo, you are tried and tested. Sa ito pag isulayan na ka, karon nakaplagan nga okay gud ka. Pastilan karon pagkadungog sa bana, ingon na siya nga, yeah, I am tired of you too. Gikapoy na pud ko nimo. Ang iyang una ang tried, tired ang iyang una. Tired. O niya siya nga untested ang iya ha, tired and wasted. Pastilan yung guula sa asawa. Nga iyang gisulti pagkamay ko sa 60 anyos sa tanag-ipon, pero ikaw gisulayan ka, nakaplagan yung kang matinudanon. Grabe. So mga gala, kining magtiayo na, naglali sila, tungod lang sa pulong terminolohiya nga dili wa nasabtan. Okay? Karon, ingon dayon ang mana og mauna, gikapoy pud ko nimo, o niya, gausik-usik lang ko sa kong panahon, ipon nimo, may pagbagbulag ta. Pero tinggal ha sa asawa, ganun ning kalit man ato nga, kagwapo siyang gisulti, you are tried and tested to be faithful and true. Pero ang iya, tired and wasted. Nagbulag sila. Mga higala, magkapaglaw, maalang sa makiksunan nato, alang sa mahigala nga nagtanaw karon sa ato ang live broadcast, ngano gyud nga dunay away. Ngano man nga dunay panagbingkil sulod sa puloy-anan. Kung imong tanaw na balang kasulatan, ngano man o siyo, pastilang ginungguula sa sawa, so nagbulag ang duha. Muna din mahigala, nagbabay na ang bana, o mana mulakaw na lang ko.
Anniversary pa gina 60 years old, karon nag-away. Sa puluyanan, posible po may ngunana, may higala. Aba niya din o sa gingon sa balang kasulatan. Usahan ito pagsulbad sa konflikto diha sa kaminyoon. Ang sulbad usahay uba sa uban, bulag ta. Divorce. Dili na mao. Address the problem right away. Kung doon na magaling problema, sulbara na yun na, ayaw pamutag ugma, sunod simana, ayaw. Muna din na mga igala, nga kung doon na galing problema sa balay, sulbaron na na to. Ayaw padugaya kay mag-umido na, musamot ang problema sulod sa kaminyoon. Okay? Ikaduha. Kinahanglan nga imong hunaon-hunaon, nga duha gyud na kanaong sa problema sa puluyanaw kaminyoon. Dili kay asawa ra, dili kay bana ra. Bana ka asawa, doon na yung problema. So imong tanawon, o sa may ikasulti sa bana, o sa ikasulti sa asawa. Dili kay itong i-charge tayo ng tanan nga to sa bana. I-charge tayo ng tanan nga to sa asawa. Tanaw na ito, paminaon ang usa o usa, unsa ang ilahang rason. Nga nun nga na, doon na usa ka asawa, gikasukan na iyang bana, kidugay na kauli, gikan sa uma. Ingon ang asawa, kinsa may kuyog ni mo? Na kay kadate dito no? Nga nung dugay magkanauli. Ingon ang bana, kuan manggod ka, nakabuhi manggod ang kabaw o mga baka, gipangita na ko, dugay na kiti. Muna nagabian kong uli. Dili yun! Nga kinabasa pag yun ang bana, tungod kay ulan, pangita niya ang mga hayop na kabuhi, naguli siya nga basa. Karon gisiradaan sa asawa ang lawak, o wala niya may gala ko, wala niya pasudlas kwarto niya basagod, wala kailis. Nagtikong ko nga ba na yung taon sa sala, nga wala kailis sa nina nga basa. Anay tabo. Dito sa sala ang bana natulog, ang asawa sa kwarto pagkabuntag, abli ng asawa, kay magadto kusina, agoy nagtiko ko pa man ang bana, gipatiran, mauna na! Gabi mo uli. Mo na. Bisag unto na. Wa, pagyapon ka mata. Lawas sa kusina. Nakabante ang asawa nga pagpati niya sa iyang bana, mura maggahi. Isa nga, mura gahi ako bana. Balik sa ito. Bango na! Yan na pong ipatiran. Wa man usab ang purma sa iyang bana, maura magyapon. Paghikap niya, patay na, bugnaw na di ay. Diha pa sa nihilak pag-ayo, pasaylo ako, mando. Apan ulahin na tanan. Giingnan siya nakabuhi ang mananap. Basa yung sanina, purwa siya pasunas kwarto or makilis. Natulog ang banang basa ang sinina. Namatay siya tungod sa kasubo. Usa pa nagmahay ang asawa. Muna usay sa puluyanan, kinhalan maminaw ka, dili kay ikaw ragyoy magsigig yaw-yaw, di ka maminaw si mong kapikas kinabuhi. Ikatulo, nga mamagi. Kinhanglan alang sa mga bana, imong yung hatagan o unang luna ang imong asawa. Spouse first. Kaya kita mga laki pwede makakatindog, dugay. Ang mabay, huyang kay na. They are weaker vessel. Huyang. Dili ka alsag bugat, kita laki makalsag bugat. Okay? So kung doon naman gali, ang ayan hatagan og pabor, ang mga asawa. Kung doon sa nakalingkuranan, may makita niyo din kaya akong ibutan diha, o sa nakalingkuranan, na ang una palingkuran ng asawa, ikaw lang ga, ikaw lagi, ikaw lingkod kay okay naman ko magtindog. Sa ato pa, hatag ninyong dakong pagtaga ng asawa, ang bana okay lang na, puna po yung mga bana may gala, dili sa tuwa din hinoon. Na yung mga bana sa muna tuwa dito, na busy na kay kuha ang asawa, pagkaon para sa mga bata, sila lingkod-lingkod lang. Come on! Mga una tayo sa, okay lang pastor, okay lang. Kung dito yung mga oni magtawanan naglingkod-lingkod lang. Pas sila pagka mag-serve sa asawa nilang katos mga bata, nagkuhag plato, gisilbihuan ang ilang bana, ingko pagkawala gitaw hunahuna ng mga banaha. Lingkod-lingkod lang sila, nagpaabot silbihan sa asawa. Iko pa sila no? Kultura, ingkosay kaning kultura, dili mayo. Nga naman, tungod kay, makita na to, marabag dili fair. Nga naman ang labanan, naglingkod-lingkod lang. Ang asawa, busy kay kuhag pagkaon, ihatag sa mga bata. Pagkaman kuhag pagkaon para ihatag sa bana. Ang bana, wag yung gihimo. You see? So, tanaw ni mo, spouse first. Mao na ang atong tinguhaon. Aba, may bulong ka may gala. Nga no, ang gihimo sa ginuunta ang kalibutan, pulos man yun maayo.
Wala gi problema. Basahan niyo ang Genesis 1, versikulo 31. O gonya, gihimo sa Dios ang tanan, o ang tanan pulos maayo. Genesis 1:31. Nga naman nga doon ay problema sa puluyanan, doon ay problema sa kalibutan, nga paghimo sa Ginoo sa kalibutan, pulos man maayo, wagi kasaway. Very good. O niya paghimo niya sa tao pa yun, isa nga, himo na kong tao sumala sa atong dagway. Na karon, paghimo sa Ginoo sumala sa dagway, lalaki babae, niya ay usa nga iyang right hand. Niya ay usa may galak ko nga iyahang tuong kamot. Naglagot nga nung wag giapil siya og himo. Ingon dito, nga nung wag man ko giapil. Nga nung sila raman ang giapil sa paghimo sa dagway sa tao, let us make man in our own image. 2 verse 18 in the book of Genesis. Our own image. Karon may gala, nausa man itabuan ana? Nagyapon no? Naglain na iyang buot, nga nung wanapil. Muna nagsugod siya o pangumbinser dito sa langit, kaya dito manis langit itabo, manay unang konflikto yun sa langit. Kung doon ay konflikto din sa kalibutan, nagsugod na sa langit. Si Lucifer, nga right hand sa Ginoo, nagsilos siya, nga nung wanapil paglalang sa tao, nangumbinser siya sa mga manulunda. I hope na. Ibalhin ko na akong remote. O niya, 1/3 sa manulunda ang iyang nakumbinser nga moanib sa iyaha. Aba sa hitabo mao ni paghimo sa Ginoo sa tao. O niya gihimo niya diya sa naman sa Eden, gibutan niya sa naman sa Eden, aba dito sa langit adunay usa nga diin wa ganahe. Ngano wa napis paglalang. So dili may gali makita nimo gihatagag sugo ang tao. Wala pa ni makasala. Ingon siya, kauna ninyo tanda mga prutas sinistra naman sa Eden. Apan kanang usa ka kahoy, ayaw mo kaon ana. Kahoy na sa pagila sa maik dautan. Ingon siya nga, mutuo mo, mabuhi mo. Pun musupak mo, mamatay mo. Obey and live, disobey and die. Karon, kining mga tawhana may gala, nga gihimo sa Ginoo, wala gyud ni biste, walay sapot. Pero wa sila'y ulaw. Nga naman, kag ilang lawas, gilimisan kini sa himaya sa Dios. Wala makita ilang pagkahubo. Wala sila maulaw. So, sa diya nga ang yawa, ning rebuild din dito sa langit, klaro gingon din nga dunay gubat ito sa langit. Si Mikael, o niya nakig-away ang dragon. Nga mao ang yawa. Sa ilang pag-away, ang 1/3 sa mga manulunda nga dinadala ni Lucifer, ning anib siya, pero kisagoy makabangbang sa gahom sa maglalalang. So nito mo may gala, walay daganan ang yawa kauban sa 1/3 sa mga manulunda. Pildi sila. Kung basa na itong pinariyag Kapitulo 12, gikan mga igala ko, size, nga diha, oy, ang away sa langit, napildi ang yawa, gitambog sila dinhis kalibutan. Muna yung nabalang kasulatan. Ang gubat sa langit, ang dragon ng manulunda, nakigaway sa Ginoo, kauban sa manulunda, karon napildi man, gilabay sa tanan dinhis kalibutan. Gilabay. Karon paglabay, nga nung dinipod gipili sa Ginoo, gilabay ang yawa, kauban sa manulunda. Ingon nabalang kasulatan, versikulo 12, pinariyag 12, maglipay kamo o langit, apan alaot kamo sa kalibutan nga nagpuyo didto. Nga naman, kay gikalabay diha kaninyo ang iyawa. Kay balos siya nga gamay na lang iyang panahon. So maningkamot siya may gala nga makahimo sa mga lakang nga makapunto batok sa Dios nga iyang gikakontra. So, kung imong tanawon dinhi, grabe ang ilang pakigbugno. Nanawa, nasuko ang iyawa kay pildi man. Ang iyang kasuko nagkabilin din pengos kalibutan. Kay balo sa gamay na lang kayang panahon, munang maningkamot sa pagayo. Maingon ta, nga nung gikan man sa langit ang yawa, gihimo ba sa Ginoo ang yawa? No. Wala gihimo sa Ginoo ang yawa. Gihimo ang yawa higala ko hingpit.
wa gikasaway, intelihente. Tanawa pagayo. Intelihente siya, o gunya, tanawa, dinihog siya sa Ginoo. Apan hangtod gabot ang sala, diya siya garbo ang hinungdan. O sa gisulti niya, gusto ko magaling ko diha sa taas nga trono. Gusto ko magalakaw diha sa bukid sa Dios. Grabe ang iyang handom. O sa kaning ambisyon sa tao, makahatag ka na ito pong problema. Nan, tungod siyang handom, ning rebelde siya, ingon na balang kasulatan, si Ezekiel siya nga, hingpit biya kapag himo si Muha, wag yung kay ikasaway. Hangtod, ang kanang dautan nga una-una, nakaplagan diha sa imuha. Diha, nagikan siya, ingon sila asa man gikan ang sala. Gikan ra, ang misteryo sa sala, may gala ko, gikan sa yawa, tungod siyang hando, may sama sa Ginoo. Muna siya, unsa man ang nahitabo sa imuha, ikaw naunta ang imong kinaadman, pero ikaw nagpakasala, ikaw nang rebuilde, batok sa Ginoo. Mga igala, ikaw din karon ako kang gitambog, gilabay ko ikaw, ngadto sa dapit diha ang kalayo og mga bato. Nan, kini nga sugilan mga igala, makita nimo nga ang Ginoo naghimo hingpit. Pero diha nakita sa kasing-kasing sa yawa ang handom nga may sama siyang maglalalang. Muna hangtod karon na pagyapon ang tigi. Nganong dunay mga dautan ng mga tao, nadala sila sa limbong sa kaway. Mao na may gala asa man kadapita kung mapiliun ka asa ka, dini ka sa inyong too o diha ka sa wala. Pasilan karon kay paghulog sa kalibutan ang yawa, ingon si Isayas, naon sa makahitabuan nga nahulog ka man, o Lucifer, anak sa kabuntagon. Ikaw magunang ikaw musaka ngadto sa bukid, sa taso yamot, magalingkod sa trono. Grabe ang ambisyon niya. Tanaw ragod? Mula ka musaka ngadto sa langit, o gawon niya, diha sa bukid, sa mga paraiso, mupuyo siya. Grabe ang handom niya. Unyadaghan pag iyang nadala. So, dili gini mo kalikyan, mahigala, nga sa kalibutan, tagipuyan, daghan yung madala ang yawa, madala siya. Gusto siyang mahimo sang unsa, mahimo sang labaw sa tanan. Kung ang Ginoo labaw sa tanan, siya gusto po kong maulingkod sa trono sa Ginoo, labaw sa tanan. Karon, o sinitabo, siya gilabay. Nga naman may gala, niya din niya ang iyang hinungdan, ang ambisyon niya, gusto siya musaka sa langit. Ikaduhay siya nga, o go niya, gusto siya nga muadto siya sa mga bukid o kauban sa Dios. O niya ibig sabihin, gusto na ko musaka sa taas kayo dito sa langit o may samong sama sa labawng halangdon nga Ginoo. Kinitanan nga mga handom sa yawa, ang kasing-kasing niya gilimisan sa damgo, sa handom nga diin kinaugalingon. Muna yung din niya balang kasulatan, you corrupted your wisdom. Wala na. Ang imong una-una tanan, imong kaugalingon ra. So gihulog siya din. Paghulog niya may galak ko din sa kalibutan. Ang problema, kay nagpadayon man ang gubat o away sa langit din sa yuta. Kinsa may iyang yatake. Kung imong tanawon, mao na ang mga ang mga sinugdanan, nganong dunay away sa langit. Pero garbo lang, o niya kakog, o niya nagsunod-sunod na kaligot-got, rebellion, revolution, o war. Apan kini nga gubat, wala pa ninahuman. Sa atong panahon, may gala, tanawa, nining kalibutan ang atong ipuyan, na gihapon ang problema tungod kay ang yawa na madini. Kanong sa managsugod, nakita sa yawa ang gihimo sa Ginoo nga pirmirong tao. Siya na nagsiba. Sa diya nakita sa yawa isaha, karon kamo kay gihimo sa dagway niya, ako mong limbungan. Diri man nahulog sa kalibutan siya, ako mong limbungan. Nakita sa yawa may gala. Muna ingon nga laot kadtong nagpuyo sa yuta, kay na ang yawa, magkalipay kamo nagpuyo sa langit, kay nawa naman dito ang maninintal. So mo ni din nakita sa yawa ang unang ginikanan, suko kasi isa nga ako ning limbungan, ako ning tintalon. Ang unang ginikanan, nakita sa yawa o iyang gitintal.
Ang gigon sa Ginoo ngadto kanang kaiba isa nga makakaon mo sa mga kahoy diha. Puro kanang kahoy sa pag-ila sa magsdautan, ayaw kaon kay kung makaon ka mamatay ka. Karon kay nakita sa yawa ang babae naglakaw-lakaw sa kani, biktimahon ko ni. Muna mga asawa di gid maayo nga malagyo mo sa bana. Ang tsansa sa magtiayon nga magkalagyo nagi problema nga mahitabo. Daghan sa kong amigo nga dinis Pilipinas grabe kasuod pero ning adto ang bana sa Amerika ay niyang gisulti nito, I'm a battered husband, isog akong asawa. Kung sa isuga nga dinhi mang sweet loving man kay sila. Kaya nakakita na maniglain dito. Nakita ninyo? Kani si iba nahilayo, naglakaw ng Rosara, nakita sa bitin, isa nga nagingon day ang Ginoo nga dili mo mukaon sa prutas. Dili sa naman sa makakaon mami. Pero kaning prutasa dili mo makakaon. Nga naman, kay kumukaon may mamatay mi. Isa dili ay, dili mo mamatay. Ang gisulti sa Ginoo, gial kontrahan sa kaaway, sa dili mo mamatay. So, nagtanaw ang babae may gala, gitanaw niya ang maong kahoy niya gidili sa Ginoo, isa nga, lami man kanon pod, nindot man. So, sa sige siya tanaw na minaw sa bitin siya nga ngano di ba gini pagkaon ngayon ang yawa may samis mi sa Ginoo makila sa maik sa dautan dili mamatay. So nagtanaw siya nindot man kay kanon ning kaon ang babae mahigala ning kuha siya sa prutas sa gidili og ning kaon siya wa matagbaw human niya kaon nagdala pa gid siya og bahin ngadto siyang banay sa gatanawa wa man ko namatay kaon. Ingon sa Ginoo mo ta, wala na ako namatay. Pero kay balo ang lalaki nga ang gisulti sa Ginoo tinuod. Apa na so nahuna po sa lalaki pasilan kung matay niya akong asawa, wa na ko'y kauban, amay na mag-unong na lang mi. Muna mga asawa, bisan pa ko ninyong bana, murag dili kay mo tagad, pero hibaw kayo, love kay mo sa inyong mga bana, oy. Tanaw ragod si Adan, gitagaan siya, sige kaon nga. Hunahuna siya nga di ko mukaon, dili ko mamatay, akong asawa, mamatay man. So ning kaon silang duha maigala. Sa nagkaon silang duha, kaniadto, walay mga sapot, apan wa makita ang pagkahubo. Karon nga ning kaon sila, nangaabli ilang mga mata, o nahibala nila, hubo dahi sila. Tanawa, nagtahi silag dahon aron isalimbong sa pribado nga bahin sa lawas. Ang paglapas sigala ko sa tao, mao kini sinugdanan sa mga pag-antos sa kalibutan kay diha nagsugod nga ang tao nahulog sa pagpakasala. Karon, kung imong tanawon, unsa may epekto sa sala nga nahimo sa unang ginikanan. Ingon ang Ginoo ngadto kang Adan, kay naminaw man ka sa imong asawa, nagbisita siya ngadto sa tanaman, nanago sila kay hubo na god. Ingon ang Ginoo, asa man mo? Isa, nakaduog may simong tingog, pero nanago mi kay hubo mi. Ingon dahil na Ginoo, nganong hubo man, nagkaon ba di ay mo sa prunga sa prutas, sa kahoy, nga kung ingon ayag kaon, o siya ingon sa lalaki, ingon siya nga, ay kanimang kung babae imong gihatag sa kuha Ginoo, siya may nanintal sa kuha. Ingon dayon ang Ginoo, aha, Adan, ikaw kay naminaw man ka sa tingog sa imong asawa, ning kaon man ka sa prutas nga akong ginili sa inyo ha, nan matinunglo ang yuta tungod nimo. Higala, tungod sa sala, gitunglo sa Ginoo ang kalibutan. Tanawa pag-ayon sinitabo. Kini nga ito mapagantos karon kabahin ni sa tunglo sa Ginoo. Kini mga kagulyan karon sa palibot, kabahin ni sa tunglo sa Ginoo. Nga naman, tungod sa pagpakasala sa unang ginikanan. Kaning ulan, init, bagyo, tornado, pastilan, kana siya kabahin sa tunglo sa Ginoo. Ngadto sa babae, isa ikaw babae, tungod sa imong gihimo, nan mag-antos ka sa imong pagpanganak. Sa imong pagsabak, mag-antos ta ka, sa ato pa sakitan na ka, sa diyang magsabak pa ka. O niya, manganak ka, mag-antos ka sa kasakit, og labaw sa tanan, ang bana nimo mo na'y mugahom sa imuha.
Sa to pa, ang bana, mo gimulabaw sa asawa. Pero karon daghang nga asawa nga labaw sa bana. Naay mga under disaya ingon tong professor, kinsa man nyo dinhi karon ang dili under sa asawa, hala, diri mo sa akong tuo. Ang under, diri sa wala tindog. Nanindog din tanan itong mga seminarians, atuan nagdasok sa wala. Ingon na dahil ang seminaryan, ang katong nagseminar, grabe ni lugara, kadaghanan sa bana under sa asawa. Usara may nagtindog diri sa tuo. Sa usara yun, ang diri under. So iyang gidool, siya nga, Mister, unsa may nakaaghat nimo, magtindog ka diri sa tuo. Nagpasabot ba ni nga ikaw dili under sa imong asawa? Ingon siya, Sir, paggikan ko na ako sa lingkuranan, ingon ang asawa, dito ka sa tuo tindog ha, dito ka sa tuo tindog. Muna niya ako sa tuo. Under na gihapon, pastilana. Higala dili ginawa plano sa Ginoo. Kung imong tanahon, ang mga bana labaw sa asawa man nakasala. Tanawag ingon ni mga naka sakit o gonya ang imong pagbulutan maandir ka sa imong bana. Pero tanawa ra gud sa nitabo. Sa Biblia, kung imong tanaw ni gala ko ang Efesos 5:22-25, ingon ni mga asawa, itugyan ninyong kaugalingon ngadto sa inyong bana. Ingon nga Ginoo unsa man? Ingon ang Ginoo adunay katungod sa iglesia, ang bana usab adunay katungod kagahom sa iyang asawa. Tanawa, isumiter ang inyong kaugalingon, pero unsaon pagsumitir sa asawa kung ang asawa ingon ani kadako? Magsilbi bago ni nana, sigang sama ka. Yana lang niya basta kay tindog ang iyang bana yung tao, naglingkod. Ingon dahil siya nga, sige, alsa ko na ko kung makadaog ka. Gialsa po sa bana, pag alsa sa bana, pastila, naningkamot yun ang banang alsa, pagkadako sa asawa. Lisod ka ini kung ang asawa magpailalom sa bana. Lisod. Tanawa, kung ang asawa'y masuko, tanawa ra ko na, lingkuran ng bana sa mahimo, hawd ang asawa. Pero may gala, makigsunan, makapaglaom, sumala sa gisulti sa Diyos, ang asawa ilalom sa pagmando sa bana. Kung di magkasinabot, kinahanglan nga dunay mediator, pasabton, mo na imong himuon, mo na himuon. May gala, dili nato isangko ang problema sa kaminyoon diha sa panagbulag. Nga naman, kaya sa panagbulag, kung imong tanawon, makita nimo sa silangkan dito may silangkan do katuig. 15% kada tuig, adunay magbulag nga magtiayon 1,000 adults. Ngayon ba ganito, siyam ka diborsyo ang ma-process sa silangka kada adlaw. Siyam. So siyam kapuluyanan magbulag. Makita nimo ang grabe nga kahimtang karon sa kalibutan. Gikan sa pagsulti, yes, I do. Pero pasilan, gamay problema, bulag bandayon. Kining panagbulag may gala, sama sa itlog ba nga mabuak, dinigin na mabalik pa, nanay na nga buak nga gagmay. So, kining panagbulag sa banang asawa, mausan ni ang kaniyato panagbulag sa tao o sa Ginoo, tanawa pagkain ninyo. Sa diyan nagkasala ang tao, giabog sa Ginoo, ang tao gikan sa tanaman sa idin, giyang giabog. That's divorcing from the Creator, karon bulag po sa banang asawa. Nakita niyo yung epekto sa sala? Grabe! So, kung imong tanaw din nasugod nga ang tao na mulag sa Ginoo, ang tao nahulog pagpagkasala, o niya ang resulta may gala, kung imong tanaw din pag-ayo, mo na ni resulta sa sala. Tanawa, daghan kayo. Mga kabalaka, kahadlok, kaligot-got, mga pag-antos, kamatayon, inseguridad. Mauni nga di yung kakalikay, nga nun doon ay problema sa ato ang baryo, nga nun ay problema sa itong nasod. Paminawan ninyo kanunay ka ng report, mga kigsunan sa kining Blue Ribbon Committee, kanang sa Senado, sa Kongreso, makalisang ang mga panghitabo sa kalibutan. Nga nun naman na, tuwod kay nasugda na kaniadto, munang silot sa mga tao karon, ikaw na balang kasulatan din Roma 2:5, kamugod, gahi kay musultian,
bagot-butan kayo mo, o niya sagot suton inyong kasing-kasing, hinungdan, maunay naghatag ninyong silot. Kani pag-antos nato di ay, gumikani sa atong pagkasagot-sutan, pagkagahay o kasing-kasing, munang gisilutan na ta. Kumusta man ang atong katilingban? Naghimo ba ta sa mga lakang nga makapaymot sa tuwang barangay? Nakapaymot sa atong lungsod, sa atong nasod? O basin ba ya nga atong gihimo, sama sa gihimo sa unang ginikanan, nga nagpakasalaon sa inungdan, o sa resulta? Ingon din, tungod sa usa sa tao, ang kamatayon ni abot, o kani nagagahom sa kalibutan, tungod ra sa sala, sa unang ginikanan, ang kamatayon ni abot sa tanang mga katawhan, kaya ang kamatayon higala, mauna siya ang reverse sa creation sa Ginoo. Mauna siya kung imong tanaw ng kalibutan karon pagkadaghang problema. Daghang kamatay, daghang pag-antos, tungod na sa sala. Sa tao nga diin, nagsupak sa kalagdaan sa Diyos. Dinhi, gisulti daan ni Kristo pag-ano niya. Isa mabot ang panahon, mag-antos mo. Daghang mga pag-antos sa inyong magian. Wala pa na nag-iisukad ka na ito pagtukot sa kalibutan. O niya, basahon ni Wigala ko ang 2 Timoteo 3:1, hinunduman ninyo na nga dunay mga kalisdanan sa katapusang panahon. Gisurvey mahigala. Nga ang kalibutan adunay mga pag-antos. 5 kadagko nga panghitabo niadtong 2022. Gisurvey mahigala sa kalibutan, kaning 5 ka mga dagko nga panghitabo sa kalibutan, di gyud ni ka tiyaw-tiyawan kay nahitabo ra bag yun na tanan. Pero gitagna na nila atong 2022 pa, sa di ninyo na malingog-lingugan, di na mapiyong-piyungan. O saman, primero kanang gutom, tanawa rin mga bata. May dinis sa to, kaya wala may gutom din naidaghang kasilo. Daghang saging ta, daghang talagot mon. Pero saban nga dapit, grabing kagutom. Nagyagon din may galak ko, si Hannah Pining siya. 733 million ka mga tao sa kalibutan, gigutom. Dito may sa silang kasamong panahon, ingon ang usa ka Norwegian nga ambasador, sa grabe kayo, concern kayo ko sa nitabo sa Silangka. Nga naman, tungod sa krisis, mahal ang palitunon, lisod ang mga pagkaon, o niya ang inflation rate 60% na. Tanaro ko na may gala. O sa nitabo, lumbay, mga utanon, mahal kayo. Maglinya ang mga tricycle o mga sakanan magpagasolina kay wa may gasolina. O niya makagasolina ka, polo ra kalitro kada semana. Basta problema ha, ginamo dito hinuon. Mauna ang lagway sa mga sakyanan, magpila. Mga tricycle, magpila. Igo mabot sa pump station, wala po'y gasolina. Daghang nangamatay tungod sa heat stroke. Init kayo diara sa sulod sa tricycle, naglingkod sila, patay na diay. Pagkadaghang problema sa kalibutan, dili lang kana, bisan pa magpalit ka gas, ay maglinya gihapon. O gonya, magkuhan ka og kining petrolyo, ang kanibang gasol, maglinya gihapon. Pagka problema ha, guban mangigala, makatulog na lang pinaabot, wa paghihapoy mo abot. Tag 2 ka kilometro ang linya sa mga sakyanan. Ingko pastilan, 2 ka kilometro. O niya magsigila kay imong pandaruan may ko, itulod na nila, itulod. Pastilang paitag yun. Gawa sana may gala, ang konflikto sa mga nasod, mag-away. Tanaw na to na ang Russia o ang Ukraine, ang Hamas o ang Israel, pagkadagan sa nangamatay. Gitag na ng daan, 2022, kini mga dagko panghitabo, dili ni nato kapiyong-piyungan, kay maabot yun mahitabo gyud. Mao ni may gala ang nahitabo, konflikto sa Hamas o sa Israel. Nahitabo kini sa atong panahon. Dili lang kay kana. Ang ingon pag dili may gala, ang pag-usab sa klima nato, tanawa, init ka sa pikas, uban pod, ulan-ulan pod sa pikas. So di ka kasabot. Pero kabahin na sa tunglo sa Ginoo, nga gihatag niya, giluwatan niya dinis kalibutan.
So kung kini ang paghitabo, maging ka nga, di gyud nato kalikayan ang mga problema. Kaning krisis kalibutan, di gyud nato na kalikayan. Dito sa Davao, pag-abot sa Pablo, makita higala ko ang mga lubi, mga kahoy, hurot, nangaupaw. Ang mga lubi, mura silag mga palito sa posporo, nga gipanglinya, mga kasagingan, ng hapay, balay, ng guba. Grabe yun ang Pablo. Daghan siya nga matay. Apan kini may gala, timailhan lang ni, nga moabot ang mga problema sa katapusang panahon, gisulti na sa Ginoo. Unsay bot pasabot nini, ang gusto sa Ginoo, nga kita unta magmata, nga kining kinabuhi dili ni dayon. Kining kinabuhi daghang mga pag-antos. Apan walay problema kung ikaw na doon sa Ginoo, kay sigurado ang paglaom nga imong abatan. Tanawa na mga panghitabo, grabe gyud. Nakadto ko ana, ako nakunak ana, usa ka na ka iglesia na hubrot o kaguba, wala tanan. Mga balay, kanisya, isa, sir, bahalag nawala among balay. Nangawala nga among mahigdaan na mga unlan, tanan, plato, nangadala sa kining hangin. Pero isa, salamat rin kayo, kaya nga akong anak, wag yun naon sa intak ramitanan. Tanaw, ilang balayo? Saway sa paya, nangawala, ang among mabutang, kaya among mga anak, nara. Niya, nagpundo pa siya sa kamipod. Isa, nawasak ang among balay, pero way nangamatay sa mga okira. Higala pagkapait kayo. Apan mo ka na ang paghitabo sa kalibutan. Karon sa iyo pa init kayo. Global warming. Mato ba din sa survey sa Texas, mga higala ko, grabing init. Nakadto man ko dito. Pero pag snowpod, grabing tugnaw. Pero sinitabo, nga, kung imong tanawon, muinit siya, pero nga nung doon na po'y alimpulos ka ng bagyo, tornado. Grabe ang hurricane. Kung muinit, init. Kung maulan, grabe sad kayo. Mangliki ang yuta sa kainit. Apanigala, tanawon ni mo tungkol sa kainit, musaka ang tubig, kay ang mga snow, kung mga ice, mga tunaw naman, yung din 30% sa atong yuta karon sa atong kapanahonan, natabunan na sa tubig kay tungod sa kainit, nangahili sigala ko ang mga ice. So, ning saka ang tubig. Sunod, gingon din dako ang mga problema kanang child abuse. Oy, sa tuwa din murag wala na. Pero suba ng rapit, grabe kayo. Nakadungog ko may gala ko o sa kalulo, girip iyang apo nga 6 anyos, makalilisang. Usay pagbati sa apuhan. Apo niya nga 6 anyos iyang girip. Kung kagrabe ka daw sa kalibutan mo, nadagha mga batanon karo mga bata, tama na, sobra na, undango na. Grabe nga abuso mga igala. Unya ang ikagup 2020-21, kaning COVID-19. Grabe ang nangamatay pagkadaghan. Akong kitanaw kaniha, 93.1 million na ang nangamatay from the start hangtod sa August 31, 2025. 93 ang ako kan 6,777,063. Pero kitanaw ako kaniha, 93.1 million na ang nangamatay sa COVID. Grabe ang nangamatay. Grabe ang mga pagkantos bigala. Kana siya 2024, 7 million pa ang nangamatay. Karon higala ko 2025 wala ko na po 93.1 million. Mao ni ang kalibutan natong gipuy-an tungod na sa sala sa unang ginikanan. Ang panindot kayo. Nga naman, kung imong tanaw din ang bayad sa sala kamatayon, ang pananggasa sa Dios kinabuhi nga dayon. Now, yun sa man sa Ginoo papakita, ang iyang gugma sa makatawan, bisan makasala pa, nga kaklaro kayo ang bayan sa sala, kamatayon. Muna daghang nangamatay. Apan bisan pa sa kamatayon, adunay sa ng Ginoo, yung sa dini, apan ang gasa sa Dios, kinabuhi nga dayon. Muna nga ito paglaom ninyo ta. Kining kalibutan na, dili na ito ni puluyanan, mangulitaan ng puluyanan, nga wa na'y mga luha. Mangulitan ng puluyanan nga wa na'y kamatay, wa na'y panagbulag, magkahiusa ta. Niya may gala ko sa diya, nga diin ang
tao na kasala, nagtahay-tahay silag dahon, malaos man. O sa Ginoo, naghatag siyag sapot, gama sa mga panit sa mananap. Pautan na karon, kung ihawon ang mananap kay kuha panit, mabuhi pa ba siya? Of course, walay mananap nga mabuhi pang walay panit. Busa po di ba sabot, nga ang gihimo sa Ginoo aron mahatagag sapot ang makasala nga tao, kinahanglan patuluan og dugo. Gihihaw ang duha ka mananap, gikuha ang panit, kay gihimong biste sa makasala nga tao. Mausab kini ang gihimo sa Ginoo. Kung imong tanawon, may gala ko, Hebrehanon Kapitulo 9:22, ingon dinhi, kay sa tanang mga balaod, gisulti na, nga kinahanglan papatuluan og dugo. Kay kung walay pagpatulo sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Nagunaon ako may gala, hinungdan nga no naghimo ang Ginoo og sapot, gama sa panit sa mananap. Gipatay ang mananap, aron gamito ng ilang panit, himong biste. Kay mo ka na nagtumbok usab kang Kristo, nagpakamatay siya, alang sa atong kasalanan, aron ikaw ako makabaton sa paglaom. Mabistihan kita sa atong pagkamakasasala, mahimo kitang matarong sa tubangan tanawa ragod, ang iyang pagpakatao o ang iyang kamatayon gitagna daan sa Biblia. O sa gisod sa bilang kasulatan, ingon diya sa 1:3 kay gigugma sa Ginoong kalibutan, gihatag yang bugtong anak, aron ang tanang mutuo kaniya, dili malaglag, apan may kinabuhi nga dayon. O sa tingon sa Ginoo gani, sa Roma, ang bayad sa sala kamatayon, pero ang gasa sa Dios kinabuhi nga dayon. Klaro ang gisulti sa Dios. Mao ni atong paglaom, may gala. Si Kristo nagpakatao tungod og alang kanato, aron iyang ma-feel ang inyong mabati ang pagkatawhanon. Yung nga, tao naman ko, si Kristo ni nga ni dinhi. Apan wala siya nagpakasala. Siya kanunay nagasalig nga to siyang amahan. Muna siyang pagkamatay, siya maigala ko, nagdalag kaluwasan nga ni kanato. Nga bisan kita makasasala pa, siya nagpakamatay tungod alang kanimo, alang kanako, o alang kanatong tanan. Wala siya nagpakapatay sa usalang kareliyon. Tanan iyang ipakamatyan. Kita tanan, nakaambit sa kamatayon ni Kristo. Busa, kita doon ipaglawam, ingon din niya balang kasulatan, o tungod ka si Kristo, nagpakamatay man, nagtuman man siya sa gisulti sa Dios. Ingon din iyang gihalad, iyang lawas, kausara, wa na magbalik-balik, kausara, para sa tanan, nga mapasaylo. Higala, si Kristo ang atong manluluwas, siya mo'y magbago ka nato, siya mo'y maglimis ka nato sa itong magkasala. Ingon din kay si Kristo nagtuman man sa iyang amahan, ning ani sa kalibutan, o kunin siya, aron kita iyang luwason, asagikan, gikan ining presinting nga daotan ng kalibutan, from this evil world. Mo na nga kining kayuta, dili ni nato puloy-anan. Kitang tanan, lumalabay lang. Kita tanan, mga estranghero lang. Nga naman, kaya ingon siya, luwason tani atong balikon, may gala ko, ang gisulti sa Galacia 1:4, kay si Kristo nagatuman siya kamahan, o naghatag siya kagalingon, ingon ng sakripisyo, aron sa atong makasalanan, nga maluwas kita, gikan ng presente, nga daotan, nga kalibutan. Grabe, kining kalibutan na. Muna ingon siya, kung doon naman tayo mga pag-antos, doon naman tayo mga problema, kung doon naman mga luha, nga mga guys, itong mga mata, nag-ingon sa dini, ayaw lang yun mo kaguol. Ayaw lang yun mo kalisang. Tuuhin niyo ang Diyos, tuuhisan ko ninyo. Kaya dito sa balay sa kumanin sa dinhi, adunay daghang puloy-anan. Muadto ko, andaman tamog puloy-anan dito. Higala, mao ni ato paglaom. Kini kalibutan nga puno sa mapagantos, isa nga, dili ni mao inyong puloy-anan, andaman tamog puloy-anan dito. Kay daghang lawak dito sa balay sa kumanin. O kung makandam na gani ko, ingon siya, mubalik ko, kuhaon ta mo, aron asa gani ko, tuasad mo. May gala pa kanindot kayo. Kita tanan ni atong panahon karon nagpaabot kita kanon sa mubalik ang Ginoo. Kita tanan nga nagpuyo sa kalibutan nga na mga pag-antos, problema, mga luhaw kamatay, dili kini atong puloy-anan, siya kuhaan ta mo, andaman ta mo puloy-anan. O gunya, kung makato na gani ko, makandam na, mubalik ko, o kuhaon ko kamo, aron kon asa gani ko, tuasad mo. Ang pagkutan na karon, pila ba ka na to ang gustong muadtoan ang dapit giandam sa Ginoo nga wa na kamatayon? Taas ko na kamot be? Wow, ako sad, pastilan. Kung mahimo palang hagdanan na daan ditong langit, hagdanan na nako na.
Ganahan tang musaka na. Maunay puloy-ana na ang atong tunan tibok semana, the world beyond tomorrow. Ang kalibutan luyo sa ugma. Ang kalibutan luyo sa kapunaw-punawan nga di makita sa itong mga mata, apan makita sa mata sa pagtuo. Yes, and we shall be with God in His kingdom. Dili man ta kanunay mag-uban. Karong Sabado, magbulag-bulag na. Apan ang among handom, ang akong handom, nga kitang tanan ta, kundi man ta magkita dinhi, magkita ta sa langit. Muna nga atong team song, adto ta sa langit. Kung kita nagandoy og langit, atong tunan din unsay mga pamaagi nga makaadto tag langit, gikan ugma hangtod sa Biyernes sa gabi, himuon nato higala ko ang pagtuki, unsaon nato nga mahimo natong puloy-anan ang langit. Unsay lakang himuon, unsay kinabuhi atong abatan, aron ikaw ako makiguban sa Ginoo. Magambot ta Dios sa gamahanan taknaas gabion. Salamat kay nga ikaw naghatag kanamo kay gayunan nga among matunan ang mga pagtulunan unsaon na kami makaadto sa langit. Handom namo Dios nga human sa mga pag-antos sa ninyo ta, human sa mga luha, human sa mga kasakit o kamatay. Kaming tanan mamauli diya sa langit, dinabatan na mo ang kalipay kinabuhi nga dayon. Himuao Diyos sa kaming tanan nga niya karon dinhi, magkinitanay kami sa langit, bisan pa man kami magulag-bulag aninyo taa, tungod sa among responsibilidad. Apan diya sa langit, mag-ipon kami, magpuyo kami, uban si kinabuhi, nga wanay katapusan. Salamat o Diyos, ikaw magadawat ka na mong tanan karon, amang itugin ang tanan, sa ngalan ni Hesus. Amen.